Straight to the point. Sa pikas bahin gahapong adlaw mao na gyud ang katapusan nga sesyon sa Junta Provincial. Onya wa na. Okay. So nahuman na atong bantayanan dahil sa mga session. Pero si Gwen, wa man ko makakuan dahil ganina sa atong countdown. Sa 24 naman ron. So, unom kaadlaw na lang di Ice Gwen. Unom kaadlaw na lang ang di pa mo John 30. Og hinaot niya muna og siyang malinaon diha sa Kapitolyo mga suking tigpaminaw, no? Unya ang provincial board, at least last session na to ila gahapon ni Deken. Medyo dili na okay na. Di na ta magkapoy bantay sa sunod Lunes. Ang ato lang mag-coverage nga punta sunod Lunes kay mosaka naman sa Kapitolyo si Pam Bali 4. Unya mo naog po si Gwen. Pagsugat pagkaslag naog no og naog si Gwen nya mosaka sa Pam or kinini ang amot sa plano ka posible mo ta kasabot sa una-una ning Gwen. Wa naman sa seremonyas nga mahitabo gid ani kay kinini ang wa man gina mo angkon si Gwen may gala na pilde siya. Ang iya murag na pilde. Nya gahapon atol sa katapusang session sa provincial board ni ay statement si Hilario Davide panawagan sa umaabot niya mga membro sa provincial board niya mautabang magtinabangay ug mosuporta ngadto sa bag-ong gobernador. Kinini ang atong paminawon mahigalan iyang speech be para atong maanalisar mahigala. Okay, sige ko no names. So good names. By serving with honesty, asa so good na holding the rule of law, and by remaining faithful to the needs and aspirations of our constituents. Right this moment, I feel a very unusual sensation. If it is not indigestion, I believe it must be gratitude. As I stand before you for the last time as your Vice Governor and presiding officer of this august body, I am filled with deep gratitude, respect, and admiration for each and every one of you, my colleagues. For the past 3 years, I have had the distinct honor of serving our great province alongside some of the most committed public servants I have known, men and women of integrity, intellect, and dedication. Your hard work, your spirited discussions on the floor, and your commitment to principled legislation have made a lasting impact on the province we all love. And so, to my esteemed colleagues, Raul, Kathleen, Stanley, Raymond, Tata, Jimbo, Kerry, yang ingatlan ng mga board members, Mike, Chonky, Len, Jerome, Sarsi, Nick, Kiling, and Lauren, daghan ayong salamat ninyo. Thank you for your service, your professionalism, and your dedication to upholding the integrity and purpose of the Sangguniang Panlalawigan. And most of all, thank you for your friendship. Salamatan mga board members. Glenn Anthony Olsoko, again my sincere congratulations on your resounding victory at the polls. I know that the Cebu Provincial Board will be in capable hands, but I trust that you and the incoming board will continue to do your job with wisdom, fairness, and a deep sense of purpose. So yang gi I wish you well, Mr. Chair. tagag message po si Soko nga bag-ong Vice To the Gobernador. honorable members of the 17th Sangguniang Panlalawigan, I ask that you reach out and give your support and cooperation with the incoming government. Leadership may change, but your duty and obligation to serve the people of Cebu remain constant. Leadership is never about one person. Okay, Katsadong. Okay, rewind gamay ng iyang portion nga niingon siya nga para sa mga bag-ong mga membro sa board nga ako mong gihangyo nga mo suporta sa bag-ong gobernador. Nindot ka na nga mga pulong kay ang
ato mugod ana nga unsay kayuhan sa mga tao. Sige, balik ko no gamay dong. Okay ra dong names? Sige. Okay, atong paminahon may kana. An obligation to serve the people of Cebu remain constant. Leadership is never about one person. It is about all of you rowing in the same direction for the good of our province and the generations to come. Let unity guide the deliberations and let Cebu be always your compass. Continue to uphold the dignity of this institution and help our province move forward, united in vision, steady in purpose, and strong in resolve. To our Secretary ng Sangguniang, Attorney Pulcra Marines. Gamay na, Nems. Pwede ma-rewind dito na pita sa Nems. Kato iyang panawagan nga mosuporta ang bagong board sa bagong gobernador. Abangi ko no diha og dong Rem asa to dapita nga portion. Kay aron nga ma-emphasize nato mahigala ang panawagan ni kinini ang Vice Governor Hilario Davide nga iyang panawagan mahigala sa bagong membro. Kato yung masama to the new members of the provincial board. Kato nga portion be, katong paminaw balik mga higala tong maong pamahayag. Aron nga klaro na to mga higala. So dunay at least sa dili pa mobiya si Davide sa iyang pwesto, doon na say gibilin nga mga statements, no? O pag-awhag mahigala sa mga membro sa bagong provincial board nga mo kuan kinini ang mohimo og pag-cooperate alang sa kaayuhan sa Sugbo mga suking tigpaminaw. Straight to the point. O na ang pinaka-importante. I-rewind gamay ito nga portion, dong. O niya, kato ang address to the new members of the provincial board. Kaya ni-attend man kagahapon. So doon na say mensahe alang sa mga membro sa provincial board. Doon na say mensahe kang Glenn Suko. Og matod pa niya nga ayuhan na diha pagdala og nakuno sa in good hands kuno mahigala ang provincial board ubo sa liderato ni Suko. Og kinini ang iyang mensahe pod ngadto sa mga kauban og katong mensahe niya mahigala didto sa mga bag-ong mga board members. Straight to the point. Apil ang sekretary pod sa nila sa board iya pong mention mahigala ang mga pasalamat nining katapusan kay doon naman sa mga speeches kasi Davide Megala mo balik man ay pagka-civilian human mapildi sa pagdagan pagka-congressman dito sa South, pero ang kabintahan lang kay abogado man so mahimo nga mobalik sa pagpanlaban doon ay mabalikan sa Davide mahigala nga iyang profesyon o galing wala na siya dinha, no? Okay, atong balikan okay na ba? Tanawa kato nga portion lang kuno nga kwan. Kato nga gi-emphasize nga portion. Sige, og kini nga portion sa mahigala tud kanato sa G-Detox Plus Herbal Capsule nga nabuhi sa tagkadali. Samtang mapaabot ta mahigala sa atong video, no? Mga timailhan nga ikaw dunay daghan toksin sa imong lawas, mao dili ka regular nga makapagawa sa imong hugaw, dugay kang mahilisan, magbutod ang imong tiyan. Makasinati isab og insomnia, kanunay nga magsakit ang imong ulo, panakit sa kalawasan ulo talutahan, dili hame sa imong kutis, poor memory, excess weight, chronic respiratory or sinus problems, og ang pagkaluya sa imong tibuok nga lawas. Busa wag tanga ka ng mga toksin sa imong lawas aron imong maangkon ang maayong panglawas. Inom matag adlaw sa pinakakusog nga herbal capsule. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Straight to the point. Okay, ato mahigalan taga-aga pagtagad mahigala atong balik-balikan gamay. Kining atong pagpaminaw sa speech mahigala ni Vice Governor Hilario Davide. O si Suko na may mulingkod nga vice gobernador, ilan na pong usbo ng ilang house rules din ha, nga si Suko dahil pwede nang makaparticipate sa mga discussions. Kaya ka nang pag-usap sa house rules, si Davide na mga ilang himuan ana. Nga si Davide igor lagi mo pakang mahigalas gabel, wanay lain, ha? Dili maka-appeals deliberation, wa tanan. Ang iya paghabaklas gabel, ha? So, usbon ng ilang house rules ron kay bago na mag-gobernador. Okay. Atong balik-balikan gamay mga kagalaan si
Kinini Again, ang my sincere Oy. congratulations on your asa man ni andar na. resounding victory on Asa. Tampa. Okay, gamay lang kay mga kagalaan ha. Oh, sige. Kanto lang portion niya kuan dong katong portion na to the new members of the provincial board tabangi. Okay. Kay mo to'y pinaka kuan sa iyang mensahe may gala didto napita mo oy medyo kining atong analisaron kadtong napita medyo bugat-bugat atong napita dito. Kay nama say pag-auhag nga kaning mga bag-ong members of the provincial board atong tabangan ang bag-ong gobernador. Straight to the point. Unsa may ilang porma pod pag-ingon nga atong tabangan, nagpitok-pitok siguro mata o unsa ba? Pero tinuod bitaw mas maayo po na mahigalang matabangan jud kay alang man na sa kaayuhan sa tanan mga suking tigpaminaw labi na sa katawhan, no? Okay, unya sa Manirald, andar di Ronald? Sige. I ask that Okay. you give your shot and give your support and cooperation to the incoming government. Leadership may change, but your duty and obligation to serve the people of Cebu remain constant. Leadership is never about one person. It is about all of you rowing in the same direction for the good of our province and the generations to come. Let unity guide your deliberations and let Cebu be always your compass. Continue to uphold the dignity of this institution and help our province move forward, united in vision, steady in purpose, and strong in resolve. Sayang giauhag nga mutabang. Attorney Pulcra Marines Acevedo and her staff, thank you for your competence, professionalism, and quiet but indispensable support. You have been the steady hands behind the scenes, ensuring that this institution functions smoothly and honorably. Salamat kayo sa inyong tinutulong servisyo. And to my own staff, who have been with me through the busiest of days and the most trying times. Salamat din kayo ninyong tanan. Mamaling ka si Irish, si Trombines. Okay, mo to may gala si Vice Governor Hilario Davide nga niauhag sa mga sakop bagong sakop unya sa provincial board nga mosuporta sa liderato sa bagong gobernador. Straight to the point. Ay kini mga higalang trabaho dili man lang ni alang sa usa ka tawo kundi alang sa sugbo. O ginaot nga inyong ipreserbar ang integridad ni ining maong institusyon nga provincial board inday ken. Straight to the Ay point. naot unta nga kana nga message motuhop na sa kasing-kasing sa bag-ong mag-compose unya sa provincial board mga higala magsugod na karong June 30 sa udto mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Inis Davide, parehas lang guwin nga pilde sila. Pero kabintahan lang Davide kay mura mag okay naman yang pagkapilde sports naman kaayo. Nagkanta-kanta man lang ganito ga Last Waltz with You. Ako untang sundog-sundogon pero mura mag more or less naman akong tingog yun. Napiit man nga tiki. Pero nalingaw ko to, I have the last waltz with you. Okay ra mas Davide. Unya, mo na importante nga bisan pa man sa imong kapilihan sports lang ka unya mukuan lang ka, no? So okay ni ang kanta standard ni. I have the last waltz with you. Si Gwen, may po umukanta siya ka ng mga makapadasig ba? Ayun na ang kanta nga kuan na Gov Gwen. Ang imong gusto ka tumang sad movies. Ayaw anak kay makaguol na. Sad movies. Panundog lang na bidi nga murag chill-chill lang, ha? Be, ato paminaw balik, be. Kana bidi dong. Para pa good vibes sa katapusan na to. Kana.
Amo na si Hilario Davide, Vice Governor, chill-chill lang mga higala. Atong awahagon si Governor Gwen, pag chill-chill lang sad, no? Relax lang. Ayaw ng kantang sad movies kay dili may na. Makasubo na hinuon na, ha? Sa nga na naskiti po kang puwersa sa DYHP RMN Cebu at ang inyong gabi ang sincerely Ate Arlene na alas 9 ito sa 10 ang teknas kagabion o alas 10 nga ito sa 12 usab ang Straight to the Point Evening Edition o ba kasama ang Binji Tanghiya. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kaninyo pinagis pag-ingon sa tanang panahon o sa tanang higayon. Dalaygon ang Diyos, mayong buntag Pilipinas, tatak RMN. Inyong nakasama ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. In a country with 7,000